pagsulay. Walay lain sambiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayo ko, napamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsaplay ng akong
Ang Dios atong himayaon karong adlaw diha sa iyang pulong ug salamat nga ato usab nga padayunon atong pagbasa, pagtuon ug bisan sa pagtapos sa Juan Kapitulo 8 atong basahon pag-usab sugod sa bersikulo 42 abot sa katapusang bersikulo 59 ug sama sa naandan atong ipahinumdom nga ang libro ni Juan ang kaupat nga libro sa bagong kasabutan gisulat kini ang tuyo niini makit-an sa Juan kapitulo 20 30 abot sa 31 ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga kinun-an nga wala nasulat niining basahuna apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan ug kinaot nga sa atong pagbasa sa atong pagtuon sa atong pagpasabot sa pulong sa Dios nagsalig kita sa kaalam nga gihatag sa Espiritu Santo sa iyang mga tinawag, sa iyang mga pinilit sa giandam niya alang sa kaluwasan nga ang pulong sa Dios makadulot gayud sa tuklanan sa Espiritu kalag ug mausisa sa tinguha sa atong kasing-kasing ug una-una ug unsa man ang katuyuan ini maong libro, mausab ang mahitabo sa tagsatag sa kakinabuhi sa tanan nga makadungog, makapaminaw o tatagan sa Ginoo sa oportunidad nga mudawat kaniya, mutuo kaniya ug sinaksihan sa balaang espiritu, mabuhi sa espirituhanong nga bahin, hilapin na pinaagi sa pagtuo sa pagdawat ng Ginoo na Jesus na personal nga Dios o manluluwas. Atong basahon ang bersikulo 42 abot sa 59 sa Juan kapitulo 8. Si Jesus mitubag kanila kung ang Dios mao pa ang inyong amahan inyon ta akong higugmao kay gikan man ako sa Dios ug karon ako ani dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot kung dili ipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti. Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mo dawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukat pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamaturan kay wala man kaniya ang kamaturan kung mamakak siya natural lamang kaniya kay bakakon man siya o kamahan sa tanang bakak. Dili kamo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako kay nagsulti man ako sa kamaturan nganon dili man kamo mutuo kanako. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Ang mga Hudiyo mitubag kang Jesus, dili ba gusto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianhon o giyawaan? Si Jesus mitubag, wala ako yawai, gipasidunggan ko Ginoon ang akong amahan, apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha o tungog alang sa akong kaugalingon apan may nagtinguha nini alang kanako ug siya ang maghukom. Sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka si Abraham ug ang mga propeta nga matay apan nagtingon ka ang magtuman sa akong gisulti dili gayon mamatay. Ayaw kami ingna nga labaw ka pa kang Abraham namatay siya ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong pagkunahuna? Si Jesus mitubag,
kung pasidunggan ko ang akong pagwiling, ang walay bili ang akong dungog, ang nagpasidungog kanako maong akong amahan, nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala gyud kamo makaila kaniya, pan ako nakaila kaniya. Kung mayon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakaton sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya ug nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga tao miingon kaniya wala pa gani kay 50 ka tuig, unya nakita mo na si Abraham. Si Jesus miingon mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham. Ako mauna. Ug namunit sila mga bato aron ilang batuon si Jesus at ang gitago siya ug mibiya sa templo. Pagampo kita. Pagkagamanan sa imong pulong o Dios, hait pa sa espadang duhay sulat. Ug ang tanan nga imong giandam alang sa kaluwasan ng adlaw karon sa pagpaminaw sa imong pulong, balaang espiritu ikaw mag-andam sa mga kinabuhi nga pinaagi sa pagtuo nga inyong ibutang sa matag singkasing sila mutuo ug mudawat kanimo Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Tuo nga ikaw ang Mesiyas, tuo nga ikaw matuod nga Dios, matuod nga tao, matuo nga ikaw mao ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, matuo nga ikaw mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, matuo nga ikaw mao ang kahayag kang magsunod kanino dili kayo may agom sa kangitngit kung dili makabatong Ginoon sa kahayag sa kinabuhi. Mao kana ang Ginoo sa matag singkasing nga imong giandam karong adlaw hangtod sa imong pagbalik, pagbayaw, pagsakaw. Gamitan imong pulong Dios nga giwali sa imong mga katawhan, sa imong mga ulipon sa tibuok kalibutan. Ug andama mga singkasing sa tanang makadungog na mutuo mudawat kanimo Ginoong Hesus, personal nga Dios ug manluluwas. Salamat wala espiritu sa imong pagpasabot sa imong pulong sa matag kasing-kasing nining adlaw karon sa among mga kasing-kasing sa among mga kinabuhi. Ikaw magapanggilo sa imong lamang Kristo Jesus. Amen. Bato makitaan ang pagpadayon nga sinukliay sa mahait ng mga pulong ni Ginoong Hesus o sa mga pangulo sa mga Hudeo ug gikasubo nato nga tag-a sila granggo sa ilang mga reliyon apan dili gyud masayop ang pulong sa Dios nga maulipon ka sa puwersa sa kangitngit, anak kasayawa kung wala kay personal nga relasyon kaniya, kung dili ang Dios imong amahan, kung dili ang Dios mao imong personal nga Dios ug manluluwas, wala magsapayan kung unsa ang imong kadaghan ang imong panalapi, wala magsapayan unsa ang matang sa imong relihiyon o pundok, wala magsapayan ug babae ka ba o lalaki, kung sa imong nasyonalidad, kung sa imong nagkapot nga edukasyon, pero sa espirituhanon nga kinabuhi, mingon si Ginoong Hesus nga kung dili ang Dios imong amahan mao ang yawa. Kung tinaot nga mao kini mo padayon pag usisa, pasabot sa atong mga kasing-kasing nga mupaubos kita sa pulong sa Dios. Muluhod kita sa tubangan ni Ginoong Hesus sa matag kadungog nato sa iyang pulong, sa matag kadungog nato sa lunsay nga kamatuoran nga gipahayag sa iyang pulong. Tinaot na ang balaang espiritu magkanunay pagpasayon sa pagpasabot sa iyang pulong sa matag usa nga giandam niya alang sa espirituhanon nga kaluwasan ginahot ni tabok kana
kanimo kanako sa tanan nga itugot sa Dios nga makapaminaw o makadungog sa iyang tulong. Ug atong makitaan nga sa libro ni Juan sa atong pag hinumdum niini dili muminos sa pito ka higayon nga gibatbat yun ni Ginoong Hesus nga iyahag yun gigamit ang pulong ako mao. Ug bisan ganit sa paggamit niya niini sa atong pagtapos sa bersikulo 59, iyan usab kining gigamit sa hamubo nga sitwasyon o mo gyud kini mihaling sa kaligut-gut sa mga pangulo sa reliyon sa mga Hudeo, ang mga Pariseo, Saduseo, ang mga kadagkuan sa balaod sa nasod sa Israel nga gusto nilang paksyon, gusto nilang sudakan o bato sa Ginoong Hesus. Pagkundi pa niya itugot ng kaugalingon nga tugyan sa kamatayon, hangtod dili kita moabot sa Kapitulo 11 sa katapusang semana ni Ginoong Hesus, dinhi sa libro ni Juan, hangtod sa iyang kamatayon, dili kayo mahimo nga mabuntog siya sa puwersa sa kanitnit, kundi niya isip Dios walay makapatay kaniya kundi niya itugot. Ug sa ato nang naagian nga mga bahin sa libro ni Juan, sa Juan Kapitulo 6 ug sa pagsugod nato ni Juan Kapitulo 8, duha na kahigayon nga gigamit ni Ginoong Hesus nga nipaila siya na siya ug ang amahan. Sara mingon siya sa Juan 6:35, siya mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, siya mao ang pan sa kinabuhi. Ang tanan nga lutuo kaniya dili na lutumon, ang tanan nga lutuo kaniya dili na hawon. Sa matagamit ni Ginoong Hesus anang pulong ako mao ang pan sa kinabuhi, ako mao ang kahayag sa kalibutan sa pag-abot nato sa Kapitulo 8, bersikulo 12. Ug sa iyan usab nga pagsulting ini sa bersikulo 59, ako mao. So wala pa gani si Abraham na tao, ako mao na. Sa iyang paggamit niya na kanunay niya gipahinumdum kanila nga siya ug ang amahan. Sa gigamit niya ang personal nga ngalan sa Dios nga iyang gipaila-ila kang Moises diha sa Exodus Kapitulo 3 sa pagpakita sa buhi nga Dios sa nagdilaab nga sampinit nga wala masunog kang Moises, ang iyang paggamit sa ngalan nga Yahweh, ako mao. Ang kahulugan nga siya walay sinugdanan, walay katapusan, naglungtad siya ug sufisyente siya sa iyang pagka-Dios, sufisyente siya sa iyang kaugalingon. Ug hinaot nga kining tanan nga gisaksi ni Ginoong Hesus batok sa mga pangulo sa reliyon, hinaot dili kini tabo sa imong kinabuhi, dili kini tabo sa akong kinabuhi. Hinaot ikaw ako giandam sa Dios alang sa matuod nga kaluwasan sa paglihok sa balaang espiritu sa inyong kinabuhi. Nga tanan nga imong madungog sa pulong sa Dios. Nabisan nining adlaw ang bag-ong hugma sa pulong sa Dios, ang pagkamasimbahon sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang pag-ila sa pulong sa Dios nga mao lamang ang tinubdan sa imong pagkinabuhi ug paglakaw ni kalibutan ug mao lamay imong makuptan, mao lamay imong mahawiran aron ikaw adunay kahulugan ang imong kinabuhi. Versikulo 42 ug 43 atong usbon, si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa inyong amahan, inyong ta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, karon ako ani adinhi. Wala ako moanin sa kaugalingon ng pagbuot, kung dili gipadala niya ako.
nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti, ang hinungdan nini mao nga dili kamo buot dawat sa akong mensahe. Sirado na gyud ang ilang panguna. Bisan ataas kayo nilang ibalo pero dili na gyud maablihan ang ilang panguna, dili na gyud sila buot, maminaw, dili na sila buot musabot sa matuod nga kahulugan sa gisulti ni Ginoong Hesus. Walay gugma ang ilang mga kinabuhi. Puro tigpakaroon imnon, puro pagpahimuot sa tao ng ilang pagkinabuhi. Ug kuyaw kaayo mga igsoon kung magkinabuhi kita nga wala kita'y matuod nga kaluwasan gikan sa Dios ug kay dili nato masinati ang iyang gugma nga dili matugkad, ang iyang gugma nga hilapihan kalapad, hilapihan kataas, hilapihan kalalong, dili masukod, hangtod dili nimo masinati ang iyang gugma. Roma Kapitulo 5, versikulo 8, ang gugma sa Diyos, ipadayag ang kadako sa gugma sa Diyos, pinaagin ini nga samtang sasabi kita sa Kristo, nagpakamatay alang kanan. Juan 3:16, kay gigugma yun sa Diyos ang kalibutan. Nasasamang paagi, ipadala niya niyang bugtong, aron ang tanan mamuto kaniya, dili malaglag. Dili may adto sa espirituhanong nga kamatayon o dili nga kabaton nino pinabuhin dahil. Inaot nga kanang maong gugma, maoy maglibok sa imong kasing-kasing nga bubuhagay usab kini ngadto sa uban. Ang nag-awas nga gugma sa Dios nga imong nadawat sa matag adlaw. Ang grasya niya nga dili matugkad, ang mga kaluoy, ang iyang mga pabor nga kanunay ginhatag niya kaning hinaot niya matud ka lang sa matuod na pagsimba, pagdayon o pagkinabuhi nga makahimuot kaniya. Pag-abot niya nato sa Juan Kapitulo 10, mo ingon po si Ginoong Hesus nga ako mao ang ganghaan, ako mao ang pultahan. Ug sa maong gihapon nga kapitulo mingon na usab siya, ako mao ang maayong magbalantay sa karnero. Pag-abot sa kapitulo 11, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ug pag-abot sa kapitulo 14, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa mga kundi pinagi. Sa pag-abot nato tungod sa Ginoo sa Juan Kapitulo 15, ako mao ang matuod nga punuan sa paras. Pagkaanindot sa mga ulagway nga gustong ipakita sa Diyos. Sa iyahang pagka-Diyos, sa paggamit niya sa ngalan ni Yahweh, sa usak ka Diyos niya sa tulog ka persona, ang ligon kaayo ng mga pagpailan ni Ginoong Hesus sa iyang pagka-Diyos sa libro ni Juan. Kung isip Diyos, si Ginoong Hesus, kung ingon siya nga anak ka sa Yawa, dili ka iya sa Diyos, dili ka makasabot, dili ka mamati sa pulong sa Diyos, kay sirado imong nauna, wala kay gugma sa imong kasing-kasing, dili kayo masayot ang paghukom sa Diyos. Bisan pa kung daghan kaayo kini mga pangulo sa mga Hudeo, mga kadagpuan sa nasod sa Israel, sa pinatibukan nila nga sa labang kumseho nila, 71, ang ilahang miyembro pinanguluhan sa Pangulong Pare na mao si Caiaphas ni anang panahuna angkod sa paglansang niya ni Ginoong Hesus, bisang paganit sa pag-adto nato sa libro sa buhat ug atong makitaan ang
kadaghanan kanila. Gawas lamang sa pipila nga tinuuray nga mituog, misalig ni Ginoong Hesus nga Dios, Mesiyas, manluluwas nga ang uban kanila pinasahi, diniskutan, mao si Nicodemo, mao si Jose sa Arimatea, mao si Gamaliel, mao si Saulo, nga himo niya nga si Pablo, ipakita sa Dios ang kaluwasan sa buhat, Kapitulo 9. Ug mao kini ang kamatuoran nga gisaysay ni Ginoong Hesus. Versikulo 47, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Pagkakuyaw niining mga gibutyag ni Ginoong Hesus. Tungod kay sugod sa versikulo 44, di prangkahan na sila ni Ginoong Hesus ng ilang amahan mao ang yawa. Nga mao nga walay gugma sila, mao nga puro pamakak ang ilang kinabuhi, puro kadautan tungod kay ang ilang amahan nga mao ang yawa mamumunog man sa sinudan. Mao may nakaangin sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva nga sa iyang pagpanamastama sa pulong sa Dios ni sulanap ang sala hangtod sa katapusan niyang tao nga matao ni atong kalibutan sa dili pa mubalik si Ginoong Hesus diya sa pagbayaw, diya sa pagsakgaw kung sa iyang maabot nga pagtukom sa mga buhi sa mga matay. Ug dili gayud masayo ang pulong sa Dios. Versikulo 48, ang mga Hudeo mitubag kang Hesus, dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianhon o giyawaan? Si Hesus mitubag, wala ako yawai, gipasidunggan ko Ginoon ang akong amahan, apan gipakaulawan ako ninyo. Ang mga Samarianhon kanunay gisaway ni ini mga Hudeo nga nanimuyo sa Jerusalem, nagdumala sa buluhaton sa templo tungod kay ang Samaria mauman ang kapital nga syudad kaniadto sa pagkabahin sa gingharian sa Israel, sa amihanan sa kabagatan. Ang amihanan man nga bahin din ang Samaria maoy tuluhan nga syudad, maoy unang nahulog sa gingharian sa Syria. Ug ang mga Hudeo nga nanimuyo din na nalambigit man, nangamini man sa mga langyaw nga gibutang usab sa mga pangulo sa mga kaharian sa Assyria, sa pagpadayon sa pagkailap sa populasyon ng aming bahin sa nasod sa Israel. Ug nalimot usab ang mga Hudeo nga ang habagatan nga bahin na bihag usab sila sa Babylonia. Nalimot sila sa kagarbuso sa ilang kasing-kasing nga sila usab gigunog ang templo nga gigama ni Solomon, gigunog ni Hari Nabucodonosor, ug sila nabihag usab og 70 katuig dito sa Babylonia. Labihan nila kagarbuso, nalimot sila sa ilahang kagahapon, sa ilahang mga paghitabo. Ug bisan ang kaputli sa pulong sa Dios, gidugangan nila sa ilang mga sayop nga tradisyon, sa ilang mga kaalam nga gidugang sa dili masayop nga pulong sa Dios, ang kaugalingong tawhanon nga mga kaalam na usahay mo pulong sa kabalaan sa pulong sa Dios. Ug ang ilang reliyon nahimo na pagkaulaw sa Dios, nahimo na
pagsaway o pagdumili, pag-ila ni Ginoong Hesus nga matuod nga Dios o matuod nga tao. Versikulo 49, si Jesus mitubag, wala ako yawaig, ipasundunggan ko, pinuon ang akong amahan, apan ipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha o tungog alang sa akong kaugalingon, apan may magtinguha nini alang kanako siya ang maglukod. Pagka suod kayo sa relasyon sa Diyos, sa tulog ka persona. Tanang paghukom, tanang pagpakisuod, tanang kagahuman, gitugyan, anaalaman sa usa ka Dios diha sa tulog ka persona. Ug mao kini ang tinguha sa Dios nga ila unta nga mahibaw-an. Dili sila mahiagom sa kapungot ug sa paghukom sa Dios. 51, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Si Ginoong Hesus mao ang tinubdan sa kinabuhing dayon, mao nga makasaad ang Dios sa 1:3-16 ang tanan nga ug musalig kaniya. Dili malaglag kinuno ang makabaton hinuon sa kinabuhing dayon, tungod kay siya man ang naghatag kanimo o kanako ug kinabuhing dayon. Kinabuhi nga milungtad hangtod sa walay katapusan diha sa iyang gingharian. Ang dili makabaton ining kinabuhi nga iya sa Dios, maglungtad ang imong kinabuhi sa eternidad apan adto ka sa linaw nga kalayo, gitawag ka na sa pulong sa Dios sa libro sa gipadayag nga ikaduhang kamatayon. Kung ang imong eternidad adto nimo gastuhon dili sa presensya sa Dios, kung dili sa linaw nga kalayo, gitawag ka na sa Dios o ikaduhang kamatayon. Apan kung ang imong kinabuhi magalungtad ka sa gingharian sa Diyos, sa iyang gingharian nga walay katapusan, mao ka na ang matuod nga kinabuhi dayon. Hinumdum kita sa pagbukas ni Juan sa nining libro ni Juan sa iyang unang nga pagsaysay sa unang 5 ka bersikulo sa Juan kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Matuod nga Dios si Ginoong Hesus. Gamhanan siya. Bersikulo 2, sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Kung nagiusa ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona sa libro sa Genesis kapitulo 1, mausab ang nahitabo din sa Juan kapitulo 1. Versikulo 3, Juan 1, pinaagi kaniya. Pinaagi ni Ginoong Hesus ang buhing pulong sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Mao nga ang pulong nga gilitok sa Dios ang moingon, mutungha ang langit, mutungha ang yuta, mutungha ang katubigan, mutungha ang katubigan sa ibabaw sa kalibutan o ang katubigan ilalos sa kalibutan. Mao kana mutungha ang kadagatan, mutungha ang kahayag, mao kana si Ginoong Hesus kana. Mao ka na ang buhing pulong sa Diyos. Diyos, ang pulong Diyos. Diha sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Siya ang tinugdan sa kinabuhing dayon. Ang kahayag ng danag diha sa kamit-ngit, wala makabuntog niini ang kamit-ngit. Ang ginaot nga nini kabuntagon, ikaw ug ako igsoon, makaingon Diyos kinasing-kasing nga sama sa paklaro sa balaang Espiritu
ang Espiritu Santo sa Dios mo saksi sa imong espiritu nga ikaw anak sa Dios, lalaki ka man o babae, ulipon ka man o dili ulipon, unsa ang imong ranggo, ang imong trabaho, ang imong posisyon, unsa ka ning kalibutan, ang Dios na sayod kung iya ka ba o iya ka sayaw. Kung ginaot nga ining kabuntagon ang Roma 8:16, matinuod sa imong kinabuhi nga balaan espiritu mo saksi sa imong espiritu nga ikaw anak sa Dios. Versikulo 52 sa 1:8, ang mga Hudiyo mingon kaniya, karon natino na gyud namo nga giyawaan ka si Abraham ug ang mga propeta nga namatay apan nag-ingon ka ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ayaw kami ingna nga labaw ka pa kang Abraham, namatay siya ingon man ang mga propeta, si kinsa ka ba sa imong pag-una-una. Padayon nga pag-BI-BI, padayon sa pagkawalay pagtuo sa ilang kasing-kasing. Ang tanan nga gisulti ni Ginoong Hesus, bato kanila ila usab nga gibalik ni Ginoong Hesus. Apan ang mga matuod nga luwas na sayod gayud kinsa kansang ulong ang matuod. Bisan pa kung pananglitan ang tanang tao sa kalibutan, ang populasyon sa tipong kalibutan nga dili mo minus 8 bilyones, pananglitan kitang tanan, muingon nga walay Dios, nga dili matuod ang pulong sa Dios. Dili ka na muusog sa katinuod ug sa katumanan nga adunay Dios ug adunay matuod nga pulong sa Dios ug kining maong Dios usa ka Dios naglungtad sa tulo ka persona, misteryo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, ug misteryo usab nga ikaduhang persona sa usa ka Dios nga mao si Ginoong Jesucristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug hinaot na pinaagi sa kaalam sa Espiritu Santo nga gihatag kaniya sa mga matuod nga mga luwas, ikaw makasabot ni ining mga misteryo sa pulong sa Dios ug dili mahitabo kanimo ang mga gipasangil sa Dios sa mga pangulo sa reliyon, sa mga pangulo sa Hudiyo. Ug pagkanindot sa pasalig ni Ginoong Hesus 51, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti, dili kayo mamatay. Hinaot ng suong nga hangtod sa iyang pagbayaw, sa iyang pagsakgaw, sa iyang pagpadayag, ang imong langitnon nga pamanhunon, ang akong langitnon nga pamanhunon. Ikaw, ako, makapaton gayud sa kinabuhing dayon tungod kay siya man ang tinuddan sa kinabuhing dayon o siya lamang ang makahatag sa kinabuhing dayon. Bisan ang mga pangulo sa Hudiyo wala makatugkad niini, wala makakita na butaan ng ilahang mga panghuna-huna tungod sa ilahang garbo, tungod sa ilahang pagtakop sa ilang salabutan, tungod kay ang yawa mauman ng ilang amahan. 1:8:54, si Jesus mitubag, kung pasidunggan kong akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog, ang nagpasidungog kanako maong akong amahan, nga inyong giingon, nga inyong Dios. Dili ang imong pag-angkon nga imong Dios, ang usa ka Dios diya sa tulo ka persona, dili ang imong pag-angkon nga luwas ka ang mupamatuod, kung dili unsay
gisulti sa Dios ug unsay gipamatuod sa Dios nga ikaw ra ang katugkad niini. Ilabihan kagarbo ang ilang mga kasing-kasing pangulo sa mga Udeo nga kaliwat sila ni Abraham, abi nila diretsyo na sila. Diretsyo na sila sa gingharian sa langit. Abi nila dagko sila granggo sa ilang reliyon, diretsyo na sila. Utangan ang Dios kanila. Kinahanglan ang Dios muluwas kanila tungod kay dagko man sila granggo sa ilang reliyon. Angay pasidunggan sila sa Dios. Pero nasayop sila. Tinaod igsoon ang imong kaluwasan nga ipahayag sa balaang espiritu. Base gayon sa dili mamakak nga pulong sa Dios. Wa kay laing gitindugan, wa kay laing gituhuan, kundi ang dili mamakak nga pulong sa Dios. Dili ang pagtulunan sa imong pundo o reliyon o simbahan nga dili base sa pulong sa Dios. Hinaot ang lungsay ra gyud nga pulong sa Dios nga gipasabot sa balaang espiritu sa imong kasing-kasing. Mao kanay imong tindugan, mao kanay imong tuhuan, mao kanay imong ilhon nga sumbanan sa imong kinabuhi. Si Jesus mitubag, kung pasidunggan kong akong kagulingon, walay bili ang akong dungog, ang nagpasidungog kanako mao akong amahan, nga inyong giingon, nga inyong Dios. Wala gyud kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kung mingon ako nga wala akong makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo, apan nakaila ako kaniya ug nagtuman siyang sugo. Kung nasayod na kita mga igsuon nga bisan sa pagsugod ni Ginoong Hesus sa iyang publiko nga ministeryo, sa pagbautismo ni Ginoong Hesus, giuyunan na siya sa Dios nga Amahan. Ang tingog sa Dios nga Amahan nga mingon, mao kini ang akong pinalangga nga anak, mao kini ang akong gihigugma nga anak, mao kini ang akong gikahimutan nga anak. Ug ako nahimuot kaayo kaniya. Ug bisan sa saysay usab sa pagkausog sa bayhon sa panagway ni Ginoong Hesus dito sa bukid sa transfigurasyon nga gisaksihan ni Pedro, ni Santiago, ni Juan, di makitaan usab si Moises ug si Elias nga nakigsulti kaniya. Nadungog na usab ang tingog sa amahan. Mao kini ang akong pinalangga nga anak, mao kini akong minigugma nga anak. Pamati kamo kaniya. Ang amahan kanunay nag-endorsar ni Ginoong Hesus. Bisan pa niya sa ikatulong higayon sa katong mga Grego nga gustong makigsulti kang Ginoong Hesus sa pag-abot nato sa Juan Kapitulo 12. Ang sa ikatulong higayon madungog ang tingog sa amahan. Sa dihang ingon si Ginoong Hesus, amahan, pasidunggi ang imong ngalan, pasidunggi ako. Ug ang Dios nga Amahan mingon, pasidunggan ko akong ngalan. Nga bisan ganing ubang nakadungog mingon, mura mag adunay dalugdog. Ug mao kana ang tingog sa Dios nga Amahan nga sa upat ka ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan dili muminos sa tulo ka higayon may pasidungog ang Dios nga Amahan ni Ginoong Hesus. Bisan niya sa pag-ampo ni Ginoong Hesus, mulakbit kita og tan-aw sa ataas nga pag-ampo ni Ginoong Hesus diya sa Juan Kapitulo 17, makita nato ang pagpasidungganay sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Atong basahon sa makadyot ang Juan 17, ang pag-ampo ni Ginoong Hesus, ang unang pipila ka bersikulo. Juan 17 bersikulo 1, human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug ingon, amahan, miabot na ang takna ipadayag ang himaya sa imong anak.
aron ipadayag sa anak ang imong himaya kay gihatagan mo siya katungod ibabaw sa tanang tao aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ginaot igsuon nga ikaw ug ako apil sa gitugyan sa amahan ngadto kang Ginoong Hesus. Kay nasayod ang Ginoo kinsay tinuod gayud nga luwas ug kinsa ang peke sama niining mga Pariseo sama ni Judas Iscariote kay gihatagan mo siya katungod ibabaw sa tanang tao o hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Versikulo 3, Juan 17. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao moila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Tungod kay si Ginoong Hesus mao lamang ang matuod nga Dios ug matuod nga tao sama sa Amahan sa Espiritu Santo. Kung dili mo pataliwala si Ginoong Hesus, kung wala nagpakamatay si Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, wala kay kinabuhing dayon. Nagiusa mo sa ka-Dios diya sa tulo ka persona pagluwas kanimo, paghatag kanimo kinabuhing dayon. Mao nga hinaot nga ikaw ug ako makasiguro gayud nga apil ikaw sa gitawag, apil ikaw sa gipili, apil ikaw sa giandam sa kinabuhing dayon. Versikulo 4 ug 5 sa 1:17, gipadayag ko ang imong himaya diha sa dinhi sa kalibutan, gituman ko ang imong gipabuhat kanako karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So, mao nga wa kini kalainan sa Juan kapitulo 1 nga naglungtad na si Ginoong Hesus sukad pa sa sinugdanan. Wala siya sinugdanan, walay katapusan. Ug usa ka Dios diha sa tulo ka persona, perfecto, hingpit, naglungtad na. Ug mao nga mingon si Ginoong Hesus na matapos na ako akong buluhaton, balik ako diha kanimo Amahan, pasidunggi ako sa samang dungog. Ug mao gyud kini ang hitabo ni Ginoong Hesus. Sa ngalan nga nabanhaw si Ginoong Hesus, gibanhaw siya sa Amahan, gibanhaw siya sa Espiritu Santo, gibanhaw niya iyang kaugalingon, mao pa na kinatasan nga pagpasidungog sa Dios kaniya ug kana ang labing dakong sandiganan nimo ug nako sa mga matuod nga luwas nga aduna kay kinabuhing dayon tungod kay ang namatay gilubong nabanhaw aron pagtubos kanimo nabanhaw man gikan sa mga patay. Juan 8, mutapos kita niini sa pipila ka gudlo. Versikulo 55, wala gyud kamo makaila kaniya apan ako nakaila kaniya, kung niyon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo apan nakaila ako kaniya ug nagtuman sa iyang sugo. Bisan unsay ilang isulti ni Ginoong Hesus, walay kamatuoran, pero kung ang isulti ni Ginoong Hesus kanila matuman gayud. Kung mingon si Ginoong Hesus nga anak sila sa yawa, anak gyud sila sa yawa. Kung mingon si Ginoong Hesus nga bakakon sila, bakakon sila. Kung mingon si Ginoong Hesus nga tigpakaron ingnon sila, tigpakaron ingnon sila. Kung mingon si Ginoong Hesus nga maayo ra sila sa porma, sila pagkareliyoso, pero sa tinuray dili sila luwas, dili gyud sila luwas. Ang inyong amahan nga si Abraham, versikulo 56, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Kung hinungdong kamo sa libro sa Genesis, nakita si Jesus o si Abraham sa pagbisita ni Jesus ni Abraham. Diha sa tolda ni Abraham, kauban ni Ginoong Jesus, duha ka anghel, katong duha ka anghel ni diretso sa mga lungsod nga laglagon sa Sodoma ug sa Gomora ug sa ubang mga lungsod, ug si Abraham nag-angkop kang Ginoong Hesus nga nangayo siya kaluwasan alang sa Sodoma ug sa Gomora. Ang iyang gikaistorya mao si Ginoong Hesus. 57 ug 58 ang mga tawo mingon kaniya wala pa gani kay 50 ka tuig, unya nakita mo na si Abraham. Si Jesus may tubag, sultihan ko kamo, wala pa gani
matawo si Abraham, ako mauna. O ipamatuod ang sabi ni Ginoong Hesus. Nasa wala pa siya matao, wala pa siya magpakatao, Diyos siya. Naglungtad siyang dahil. Ginaot niya nining kabuntagon, tuuan niyo mo kanasingkasin ng sulod. Ang balang espiritu mo tutbil sa imong espiritu nga tuuan sa kinasingkasing nga sa Ginoong Hesus, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug siya lamang ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kang Ginoong Hesus. 59 diri kita matapos ug namunit sila mga bato aron unang batuon si Hesus at nagtago siya og nagbiya sa templo. Bisan sa ilang kadaghan, kung dili tugot ng Ginoong Hesus nga siya madakpan, kung dili tugot ng Ginoong Hesus nga siya magpakamatay, dili gid sila makahikap kaniya, dili gid sila makadagmal kaniya, dili gid sila makadakop kaniya. Bisan unsa sila kadaghan ipakita ni Ginoong Hesus na mas labing gamanan ang Dios. Naot nga nini kabuntagon ang pulong sa Dios nga hait pa sa espadang duhay sulab, mas mupa humok pa sa imong kasingkasin. Muandam sa imong kasingkasin una-una. Muandam sa imong espiritu kalag ug lawas sa tinuray nga pagsimba, pagdayeg, pag-ila sa nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ginaot nga nining adlaw ikaw mulhod sa iyang atubangan ug sama sa makasasala nga nagginulsol, ikaw mo sangpit kaniya sa kinasingkasin. Jesus, manuluwas, inumdumi ako kung tuwa ka na sa imong gingharian. Gituhuan ko ikaw, Ginoong Hesus, nga Mesiyas, nga Kristo. Gituhuan ko ikaw, Ginoong Hesus, nga ikaw lamang namatay, gilubong, nabanhaw, aron pagtubos kanako. Ginoong Hesus, luwasa ako, matuod ka nga Dios, matuod nga tao, usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ilha siya nga imong Dios, ilha siya nga imong manluluwas, ilha siya nga imong hari. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong o paklaro pa yun sa imong kasing-kasing nga aduna kay kinabuhing dayon.